Okay. Mayong udto sa tanan, mayong udto ninyong tanan, no? Mayong udto. Update na punta para sa atong November 8, 2 PM draws, no? Palihog lang kog like ug share sa atong live, no? Like ug share sa atong live. Like ug share lang, no, sa atong live. Ug na mo free star da, no? Send lang mo free star, no? Kung na okay na makasin nag free star ni. Kung makasin na mag free star atong Facebook. Pwede na ba sindan ng free star atong pwede na ba masindan og live fans star atong live sa Facebook, no? Palihog lang kog like ug share sa atong live. Update na punta para 2 PM draw pizza 8. Sus gislayran na to ang mga numero gahapon ba. So karon update ta. So palihog lang kog like ug share sa atong live. Like ug share lang, no? Oy, maingod to po diha, boss Remar Lagini. Shout out sa mga boss. Maingod to po, boss. Palihog lang kog like ug share sa atong live, boss, no? Like ug share lang, boss. So, magsugod ta. Og mao ni atong first combi, no? First combi na to, no? 28, no? 28 atong last to. 28 ang last to. Ang combi 628. Target rumble lang gyapon, no? Target rumble lang gyud. Sure lang gid mo og rumble. Sure lang og rumble para sure ball, walay bagol ball. No? Sure lang mo grumble para way bagol-bol, no? Okay, na mo join sa atong live. Add. So, sure lang yung rumble, no? Target rumble 28 ang last to 628 ang kumbi. Ikuha na ko na sa siya sa niaging tuig nga kuan kay murag ikuha ang precision sa niaging tuig nga kumbi. Boss, palihog lang ko kuan, boss. Off sa imong kuan, boss. Oh, welcome, boss, sa atong kuan, boss, no? Palihog lang ko. Palihog ko off sa imong kuan, boss. Kamera? Oo, sige. Oo. Okay, muna itong first kumbi, no? O ikaduhang kumbi. Hmm. 51 ang kusugay ni nga kumbi. Ang last to 51. Kamo na bala kung yung utro na og pamaris ng atong 51 nga last to, no? Kusog kayo na nga last to. Gana nga last to, kusog kayo na 51. Pero kung gipares nga kuan 051 kay mo na pinakakusog nga kumbi dire sa mo. Pero napod sa inyo kung unsa inyong ipares ng atong 51. Oy, shout out sa mo, Ma'am Jumesh Migalio. Shout out sa mo, Ma'am. Juki na nga kumbino, kanang 51, o kanang Paris. Paris lang ninyo kung ano yung ganahan nga Paris.
parisi lang ninyo na. Target rumble lang gyapon no, sure lang og rumble. Kamo na bala kung unsa inyong ilis nga pares anang 51 na to nga kumbili ang nga pair ano pair. Special pair kay na gyud kusog kay na nga pares gyud 51. Palog lang og like ug share sa atong live no, like ug share sa atong live. Palog lang og like ug share sa atong live. Boss Gary Lilo na. Sir, tagay ko kay aron makadahog ko sir makasa subuhay ko og daog. Boss, ikaw na bala unsay mo ipares sa ng 51 or kanang 28. Pili lang katong kumbi dia boss. Kani nga kumbi. So kani ato ikatulo. Kana 23 no. Pili na ninyo no. 23. Target rumble lang gyapon no. 23 ang last to. 023 ang kumbi. Target rumble lang gyapon. Sure lang yun mo rumble para sure ball. Boss Cardo Dalisay. Uy, naman si Cardo Dalisay diri. At Tabuan. Shoutout sa mga boss Cardo Dalisay. Wala kay tipping ron boss. Oy, Ma'am Merlin kanya, shoutout. Shoutout ma'am. Shoutout mo diya sa taga Davao del Norte. Shoutout sa inyo diya no. Be safe and God bless sa inyo diya tanan. So muna tong katulong kumbi no. 23 ang last to, 023 ang kumbi. Target rumble lang yapon. Sure lang yun og rumble para sure ball o walay bagol ball. Hello ma'am Leonora Mingo Amuncio. Hi ma'am. Shoutout sa mga ma'am. Nakapaniod to na ba mo diyang tanan? Ting paniod to na ra ba? Paniod to na mo? No? Muna atong ikatulong kumbi no, target rumble lang yapon. Sa ganahan yun na pitik na link dia sa atong description no. Naigipin ako dia nga link no sa atong description. Na-link dia, registered lang mo dia og pag man yung registered i-send sa kuha, i-screenshot din i-send sa kuha. Para matagaan mo na ako one kumbi nga pitik no. Palihog lang ko like ug share sa atong live no, like ug share sa atong live. So direta sa atong padobol of special kumbi. Yan ang padobol. Special kumbi na to. Okay. Sa ganahan lagi yung pitik na day sa akong description na day kuan link. Register lang mo dia sa atong link no, registered lang mo dia sa atong link. Kung man yung register, screenshot ninyo tapos isend sa kuha. Para matagaan mo special kumbi, one kumbi only. O muna ito special kumbi no. Kaning numero pagid gipagawas ni PCSO. 801 or 901. Target rumble lang yapon. Sure ball lang gid mo rumble. Sumo lang ka. Ikaw mo suot? Wait lang guys ha.
Ano to? Gamay. Bay. Balik ni mo. Balik ni mo. Bato. Asa? Balay lang, t-shirt, crop top. Kami tago lang. Kana. Ulit na. Ito lang ganun ito. Doko naman pa. Paano sa'yo ito? Okay. Yeah. Ano nagila ka?
Okay, sorry kayo na nasubuan. So, palihog lang kog like ug share sa atong live no, like ug share lang sa atong live. So, muna itong special kombino, target rumble ng yapon, target rumble, sure ng yun, og rumble, para sure ball, walay bagol ball, no? Boss or ma'am ni Kaluma, Posika. Walay lang kog register dia sa atong link, no? Na-link dia sa atong description, no? Kaluma, Posika. Walay lang kog register dia sa link. Kung man yung register, ay 903 903 doon palihog lang ko register ninyo po kung yung register di screenshot tapos isin sa ko atong Tagalog pitik no so dirita sa tong pa double dirita sa tong double ngayon tag-5 ay wala din mo kung sa siyo may halin kayo mingaw. Paano? Nailink dia boss, nailink dia. May link dyan sa ating description or sa ating comment. Indutara na nga link tapos register dia. Number may kinanglangon, di na may kinanglangon yung FB account, email account, number na. Pwede pa mo magkuhan dia. Pwede mo makakuha ka dia. Ana nga link. So, ako na i-reveal tanan, no? Muna tanan akong paano. Target rumble lang gyapon, target rumble lang gid, sure ball lang. Sure lang gid mo og rumble para sure ball, walay bagol ball, no? Muna tanan natong kundi. Ang double ay kumpansay. Kaning isa, no? Sa 883 ng isa na, no? 883. 883 ng isa ng tapad sa ito. Target rumble lang gyapon, no? Sure lang gid mo og rumble aron sure ball gid. No? Palihog lang kog like ug share sa atong live. Like ug share sa atong live. So, mao na tanan, no? Pili lang ninyo, no? Asa inyong bit. Ang bit na ko ana kanang nasa taas, kanang tulo. Akong pinakabit 51 ug 28 kana ang duha. So, pili lang ninyo. Basta ka ng 51, no? Kamo na bala kung inyong ilisan giparis na ko dia. Zero man akong iparis na 051 man. Kamo na bala kung sa inyo iparis ana. Basta ang duha ay lang jud niyo biyain ang 5 Pwede nyo ilisan na ang 0 nga gipamaris na ko ana. Kamo na bala kung unsa inyong ilis. Basta ang 51 ay jud ninyo biyain. Ay po nyo kung sasay ng 626, no? Pwede nyo ilisan og 826 gap. So, muna tanan itong kombino. So, ipasabot na ako sa inyo, no? Kung unsaon tong sa ganahan og pitik, no? Muna to kung istorya tong sa ganahan og pitik. Palihog lang ko, click sa link diha, registered mo, tapos screenshot ninyo kung man yung registered, screenshot ninyo, i-send nyo sa kuha aron matagaan mo 1 kombi na special. Isa ka kumbira special. No? Palihog lang po kog like ug share sa atong live. Like ug share sa atong live. So, mora na tanan, no? Mayong utos sa inyong tanan, nakapanood ka na ba mo? Mayong utos sa inyo, ha? Good luck sa atong kombi and God bless sa all. Be safe mo diya tanan, guys. I love you all.
Salamat sa paglantaw sa atong live. Salamat kayo guys ha. So mo na to no kung nag-explain bahin sa ganahan og pitik no. Sa ganahan og pitik na i-link diha, pindutan nyo ng link, registered lang mo og screenshot tapos i-send sa ako ha. You're welcome Ma'am Maricel Dalahay no sa ganahan og pitik. Mo na to akong giikuha. So, salamat sa tanan. God bless. Good luck sa atong kundi no. Salamat kayo.